Dasiryo. Ita mari murid kita. Apa? Woi mari woi. Matin sa atin ko. Apingay. Ako na yan. Iyamit na nga. Sige. Atat yung permanan. Gininom ka manan. Ki. Nagmay ngerti ko na pulutan. Saka isa nga gininom ha, maji nag-deliver ti kalamansay. Ay, wanak kanya na nga, bunga ti kalamansay. Kayo may tinapan na in-deliver, kayo may ganti kalamansay. Siguro di nanawatan dyan bagam Ang nami impaliwanag no, di ilako na ni Katupaw. Ni, dan sa ti... Ni, kamang kita na, dan sa tao, di bakit? Dyan sa bisita mo, May. Isang araw, kamang ba? Kamang kita? Pare! Apo! Ay! Ay, dani bagkat. Pare nga wapil dyan. Sino na man? Hindi, sa Siya bisita. Naku, kapili ko na. Umunay ka. Ano ka? Apo, madaman sa ti. Damati tagay na ni Boy Bagkat. Ay. Oh, mayatan. Eksakto. Sungarod. Amo may impadala da di balancing nga 2,000 paray. Sungarod kay ta isa to ah. Uy, ni itagay mo. Titay kong kuna ako na agsingirin. Agsingir tay balanse na. Saan mo tanga-tanga makabalis ito ay ah. Nagipas natin pulutan, pare! Ay, uy paray, agpulutan ka paray. Nagimas. Mano pa aji balanse paray? 2,000. 2,000 pa paray? Capital D-O-S. 2,000. Hindi nagimas agad yung pulutan na eh. Wala na yung may imas paid ka, pare. Sakto pare, dati ko ta. Dati pinapaitan. When ata kasla painumin namin nga pagpulutan yung tatatatan news namin pare. Subli-subli mo nag-share ka niya mon. Uy, ano nga ta? Ni. Sa. Siguro pa rin tayo sa ganak lang. Aji ko, aji pinapaitan. Ay, pinapaitan? Woy. Tagi tati paborito pare. Sige, si ate ba? Woy, sige. Tama ka balis na mitatakin ni Katupaw. Ay, isang anak man da, di pinapaitan. Di ko na, pinapaitan nga baka. Haan. Pinapaitan natin nga, lamais. Nga dati apro na. May kapis di tiyan na ata, takit-takit man no kwa. Makabali sa amin ang tatakanyang Katupaw. Makabali sa amin ang kanyang tatakatupaw. Takit-takit man no. Madi nga kwa. Agsikal-sikal to buksi mo doon dapat tao eh. Kaput-pututan natin ni Bray. Rama na mati pinapaitan. Apaw! Ano ta? Pinapaitan nga bagis ti kwa. Lamais. Mano, pinapaitan niya karne ti baka. Ay haan. Pinapaitan nga bagis ti kwa ta Bray. Lamais. Nyamitin ko na ano makasulit ak idan news nan. Tatamingan tinda sa mo. Bagis ti lamis nga pinapaitan. Wey. Rama na mati pinapaitan ti lamais. Nga tilapia. Kung ano pinapaitan niya karne baka. May masada, may tipait na ta Ay, dapi kasla nangisit na eh. Ano ka dyan? Lamang loob sa ata tilay lamisatan paray. Araw. Naimas sa. Naimas. Naimas, mabalin. May ata paray. Di ko na numasobra na yung pinapaitan. Takita ko na madig pasigal di tiyan na dyan. Nakaimimas. Kita na Oo, nag-iimas. Paspasa ko na. Paspasan na yung pinapaitan. Takita man. Oo, nag-iimas eh. May lang paray, naimas may lang. Nag-iimas ba rin? Sige, ito ko. May pangasultukin ba rin? Nga. Pagdara si paray. Oo, na yan. Shoot ko ba rin? Oy, paray, tagay mo ha. May ba rin? Di may tibusin na ta pinapaitan paray. Favorite mo na kaya mo ron. Ang dagas lang ng puso kami dun ba rin? Kasi paray, Dasiryo. ita paray, murid kita. Ako. Boy, paray. Matin sa atin ko. Apingay.
Dahil natin kung kunak kini katupong kay nakabali sa milang ganyan. Ay na! Aray ko! Aray, nagsakit yung tiyan ko. Ako na yan. Iyamit na na yan. Ayan na yan. Ano, di pinulutan. Ako may niboy bagkatan. Uy, bagkat! Aray ko! At niya di papulutan mo, pesing makitsan ka. Pagkawit ako. Maday. Maday, lalo akong madanglan dito. Pinakatan nagsama natin nga po yung pagkatay.